ang angay nga mahimong vice governor sa probinsya sa Davao del Sur kung gusto ta mapadayon ni Governor Mark Cagas ang ligasiya ni Governor Dudo Cagas, ang atong ibutang, ang atong paningkamutan nga mabutang dinha sa pwesto isip ikaduhang amahan sa probinsya kanang tinuod nga kaabag. Matod pa sa mga ugong balita, mga igala, ang negosasyon karon hisgutan sa pamilyang Cagas kay kailangan ang ibutang isip ikaduhang amahan sa probinsya sa Davao del Sur kanang usarag interes ni Gobernador Dudo Cagas ang mapalambo ni probinsyahan Usa lang ang punto o pulong nga atong gabiton dinha, ang angay nga mahimong vice governor sa probinsya sa Davao del Sur kung gusto ta mapadayon ni Governor Mark Cagas ang ligasiya ni Governor Dudo Cagas, tinuod niya alay kung mahimo ka pamilya gyud ang nakita nga dunay dakong potensyal mga higala, bright, dunay kaalam, angayan, buotan og matinabangon, abogada, mao karon ang gi-negotiate karon. Ang problema lang kay murag gaduha-duha pa ni. Pasensya na kaya kung i-mention, murag gaduha-duha siya pero mao lagi ang nakitaan og dakong potensyal kung mangita man lang tag tinuod na kaabag nga mamahimong kaabag pohon ni Governor Mark Cagas nga mapadayon ang ligasiya ni Governor Dudo, mao si Attorney Reafe Cagas Fernandez. Mao po na nahimong abogado ni Gob Dudo. Anhing Gob Dudo, uso siya sa abogado. Igagaw na siya ni Governor Mark. Igagaw ni Dr. Frame Sally Cagas Banya. Igagaw ni Mayor Joseph Cagas. Igagaw ni Vice Governor John Tracy Cagas, si Attorney Reafe Cagas Fernandez. Maulan na problema karon kay murag wa pa ka desisyon si Attorney Reafe, wa pa siya ka desisyon. Pero again, ay lasa po na ninyong ipanabi nga maunay akong gisulti nga maunay official candidate pagka vice governor sa campus ng mga Cagas, kay sa ikaingon ko na wa pa'y final o konkrito nga plano kung naanabay sakto nga line-up, especially sa pagka-busy gobernador. Apan kung para ninyo gusto nato nga mga taga Davao del Sur nya matagaan og tinuod nya kaabag nga dili kana bitawng og vice governor manggug nga dili kaabag, ang tendency ana mga bay murag og pareha sa nahitabo sa tuwa karon sa nasod Pilipinas, di ba? Dili magkasinabot ang Presidente Duterte o si Vice President Leni Robredo, apektado ang mga Pilipino. Kung nahihimuon ang mga Presidente, supakon sa bisi. Di ba? Kaya og suportaan lang unta sa Vice President si President Duterte, basig mas dindot ang mahimong dagan. Basig mas maayo po unta ang ang mahitabo o ang nahitabo sa tuang nasod. O ang atong Vice Governor dili aliado or hilaw or alanganin nya alay ni sa mga Cagas, base unyag mangita og pamaagi nya mabikil ang gobernador, daoton ang gobernador pagabot sa panahon kay kanang Vice Governor gusto maggobernador. Interes sa kaugalingon nya mo'y maluklok sa pwesto, mahimong leader sa probinsya, pinakadakong leader sa probinsya sa Davao del Sur. Sumangitag paagi nga madaot karon si Governor Mark Cagas kana kung ang atong ibutang dili atong kaalyado. Did you get my point? Dili lang kay kaalyado, apan naa may mga nagpaalyado-alyado nga matawag na to og malasado. Alyado nga malasado. Sumangita tag tiunay o tinuod jud niya
aliado nga ang interes mapadayon lagi ang gusto ni Gobernador Dodo, ni anhing Gobernador Dodo sa to probinsya. Ang interes para sa probinsya, dili para sa kaugalingon. Ang kaugalingong interes ang giuna-una, dili ang atong lalawigan. Nakuha ninyo na mga binating tigpaminaw kung unsa ka importante ang atong ibutang kaalyado, tinuod niya kaabag. Kay og dili tinuod niya kaabag, balikon ko base pa unyag naay daotang himuon kang Gobernador Marcagas para sa dayon ang mga puli. Delikado kayo. Delikado ka na para sa to gobernador, delikado po na sa to ang probinsya. Mao na nga og sa tan-aw ninyo yang kanang nakita sa pamilya o sa kampo sa mga kagas nga nay potensyal ang ayan mahimong vice governor, may kaalam, kabalo, kay abogada, bright. Dunay dako padlantaw nga makaayo sa to probinsya sa Davao del Sur, mao si Attorney Rhea Ficagas Fernandez. Kung tan-aw ninyo, para ninyo, tama ako mga gipamulong din ato sigurong hangyoon. Nya, run, Rhea Fe, run. Okay ba na? Yahoo! Ang makapukan nining ato ang gisgutang paghangyo ngadto sa posibleng mahimong ikaduhang leader o inahan kay babae mas Attorney Rhea Fe, ang makapukan lang ani atong hangyo si Attorney Rhea Fe rapod mismo. Siya rapod mismo. Nganong angayan kay na si Attorney Rhea Fe mga igala? Kung napansin ninyo mga suking tigpaminaw, ang kanang nga pamilya dunay maayong kanang plano or nahimo sa atong dapit, especially dinhi sa Digos. Kaya ang iyahang bana sagaran dili kay siya popular social media, kay dili hambugiro. Pero og ang cleanliness lang ang hisgutan syudad sa Digos, usa na sa nagtutok nga nganong dagha kay bawal sa basura, di ka pwede magpasagad og labay. Kay pag magpasagad kag labay, may paglalagyan ka tungod sa mga resolusyon nga gipasar sa iyahang bana ni Attorney Rhea Fe. Ang ato ang kasamtangang City Councilor sa Digos si Attorney Mark Dominic Fernandez.